Amen. Important mo atos to Banikson nga po sa Lord, salamat kayo sa imong presensya din ang among napatyagan, among sinapi Lord God sa diyan kay mo nagasimba nagaday gamahan. Salamat Lord sa tagusan na natin karon. Ikaw Ginoo magapamuhat sa ating kinabuhi, magapabuhat Lord God pinagis ng pulong Lord sa pamasamati Lord God online ug sa Lord ang sa orasa kung sa kapangawalan sila magpamati. Ikaw Lord maghimo Ginoo nga ang unod aling nga pulong Ginoo Lord at maghimo din ang panalangin sa ilaha. Dalay kong kasulay tapusan ang lahat isuyaso God we pray we declare this video. Last time ikso na atong topic sa Walking Dead, no? Ang pulong ka ni Mailan ikso nga ang tao wala din siya nakasinati nakapatyan na naka-experience sa mas Ginoo, no? Ito ang pulong ikso nga ingon dito sa 2 Corinthians chapter 13 verse 5 nga examine yourself to see if your faith is genuine. Test yourself, no? Examina sutahay mong gawgalingon kung ang imong pagtuo tinunanay bagyo timos pag-ilikson o dito test yourself, no? Kinanglan atong sulayan ang atong gawgalingon. Unang nabutang igsoon na timailan nga sumbi ka first is you have no real hunger for the world, no? Wala kay tinunanay nga longing, wala kay tinunanay nga pagkagusto igsoon pursuit sa pulong sa Ginoo, no? Di ka ganang mamati ang pulong, di ka ganang mabasa sa Biblia, di ka ganang mamati ang word encouragement versus igsoon imong paliwalaon. Ikaduha igsoon your prayer life is practically non-existent. Buti pa sabot what your kay prayer life, no? Wala ka magampo, wala kay pag-igsoya sa Ginoo. It only means one thing, igsoon, that you are not connected to the Lord because you do not pray. No? In 1 Thessalonians chapter 5 verse 20, it says, pray without ceasing. No? Pag-ampo sa walay hunong. It doesn't mean that 24 hours or 24/7 ka pray. It only means, igsoon, every moment of your life, you must acknowledge yung nagiginoong na nagadiya sa imo. Kinalagitan nga mo, tawag sa iya. No? Ang ganyan na natin ito mga magtiayon, no? Naman sila constant na pag-check, no? Constant na pag-message, no? Maasa sila, sa ibuhat because they wanted to be connected to the person that they are texting with or they are messaging with. So, in the same way, so, na kinahanglan ta mag-pray, no? If there is no prayer in your life, so there is no life in your prayer. Number 3, so is you're not bothered by the world's entertainment, no? Kanapitang dili ka ma-shock ba, no? But normal na kasi sa imo ha, mga butang sa kalibutan, igsoon, it means na walay conviction o walay grief, no? Kung makita ka mga tao nga giyagayagaan, pulong sa Ginoo, giyagaan ng Ginoo, murag apil po ka katawa, apil po ka o ka ng hudyak ka igsoon. So it means that you are not transformed, hindi ka sensitive igsoon sa mga butang maka-offend sa Ginoo. Number 4, igsoon, that you see your sin as a small flaw, not a fatal disease. It means igsoon that you are kanabitong imong gihimo ka excuses for sinning, no? Mayroon ka nga kuan na niyo, no? Na mayroon niya kuan, hindi pareha sa iya, no? Because a true conversion is so doon na nga pag-usap sa imong kasing-kasing mao nga adun lagi kung sige bati sa Ginoo kabahin sa sala igsoon usap anong bation nasa bation ka nga kaguol na kay bation igsoon nga kanang na mapan ka kanang adun na kay pagkasilang igsoon sa sala. Buti pa sabot nga dili nimo tagu-taguan kung dili imuhan ang expose igsoon. Number 5 is yung cling to bitterness and unforgiveness. Wala kay pagpasaylo, wala kay ang nakasar kapaitan, no? Ang tao igsoon na wala kung nakaila, nakabatyan sa pulong sunod, bisang kapila kay katuig, nga nasimba, nga pagkahuman, nagyapon kay, dili pagka pinasayloon, nagyapon kay kalibot-bot sa imong kasing-kasing, no? Kasi yapon kay handol, mga makabalos na itong mga tao, nagbuhat sa imo sa ingon, no? Nakahimo sa imong kinabal nga laot. Buti pa sabot lang igsoon na wala ka nakaila sa bugmas Ginoo. Sa laktod pa igsoon, wala ka naluwas.
kung napagkay unforgiveness. Because no, ang dako nga butang anong nahimog kang luwas tungkol sa dakong pagpasaylo sa buhay na Diyos. Amen. Ay ikaw na may your faith is all talk and no action. Ang imong pagsalig o pagtuos kino para tanan istorya ra ison walay action, walay kuan, walay kuan lang puro ra istorya. It means ison nga kung aduna ingon ang Santiago 2:14 kung aduna kay pagtuo nya wala nimo gilakon nimo pagtuo ingon pa rito patay ang imong klase ng pagtuo. Ikapito ison there you feel there's no need for family of God, no, imo una pwede rin kung mabuhi, pwede rin kung magsimba sa akong kwarto, pwede rin kung walay pakikiusa sa akong mga kauban sa simbahan or kanang wala kay community igsoon, no, walay tao nga lumpid sa gibuhat na sa Ginoo nga nagitay community igsoon. Ingon ang pulong sa Ginoo Hebrews 10:24-25 igsoon. Let us not think of ways to motivate one another to acts of love and good. No, let us not neglect meeting together. Ayaw po sa daig. Di ka makahimamat, di ka maka fellowship igsoon. Kinanglan na nagita, ma-encourage sa igsoon, pinagdi sa pag-fellowship. No? Number 8 is you're not fighting the battle against sin. No? Kung wala na kayo pakigbatok, abot nang ipasabot ng atong pagkinagoy Kristoan, usa kini ka pakig-away igsoon, usa kini ka struggle ng ikan sa sugod sa imong pagkahinungso sa gingharian tama sa katapusan igsoon ang constant nga ingon pa dito mitras nga imong kinabuhi dapat sa kalibutan mitras ikaw na sa kuban pa sa unod-unod igsoon ang lagi struggle against sin. But the thing is madaog mo na kadaan diha kay Kristo, no? Wala tayo pa dito makasala pa pero wala tayo na kinabuhi makasasala. Sometimes like so on, for we sin but we do not live and continue on sinning. Number 9, so your love is conditional or self-serving. No? Ang imong pag-igugma na is self-serving o na conditional. No? Igugmaon tiga kung anak ko'y makuha sa imo, anak ko'y benepisyo sa imo. That is igsoon how you see a person na wala yung kayo balos ba sa Ginoo. Ikapulo igsoon is you're spiritually complacent but pasabot igsoon nga dili ka kanang bitong kontento na ka sa mga butang nga imong nabuhat sa Ginoo ni atong mga pila ka tuig milabay. Ano? Pila na ka tuig mingga grabe ni sa una. Brad. Bagampo mi tamang gabi, tamang mabuntagan. Sa una ra man to, harupod karon. So kinahanglan nga imong kinabuhi sa Ginoo dynamic, no, nagpadayon, nagpabilin, nagbalungtarod hangtod karon. Wala nilunga. No? Ulsi igsoon is ang paguna-una nga pagbalik ang Ginoo marag di ka ganahan magkuan may kasi paglingon nga sige kay ingon nga balik ang Ginoo hangtod karon pa man ni balik. Asa man nakaroon ba ang tawo nga kay ingon ana igsoon? No? Kung mayon ka nga di mo balik ang Ginoo, ingon ito nga wala man sa itong pagbulutan kung kano siya mabalik. Pero ang sure lang, mabalik din siya. Kung hiabdan ka na mamatay na ka, o pa siya kabalik, di na buti pasabot na di na siya mabalik. Mamatay na yung katama lang yung ka ng kuan. So mintas, ingon pa dari, diba na isumbingay sa una nga naay katubitaw, naabitaw katong mga virgins nga din magkuhan sa nagdala sila og lampara nga diin ilang sugaton ang ilang pamanunon. Unya ang uban nga dinos sa kahibalo wala sila dala extra nga oil o wala sila dala extra nga oil sa kuman nga hapit na to sa gabi na nahurot na ilang oil na ingon sila na hala tagayin niya ng oil ninyo kaya hapit na nahurot ako ingon siya dili sakto rin para sa mga pangita po ka ng pupalit ng oil so digawas sila kayo pupalit ng oil ay sa kabalo na abot na nilang pamanunon o gisirad na dahil ang gate ingon sila hoy abrihin kay hapit mamis pamanunon ingon ang mamami kay ila sa imo buti pa sa igsoon ang pag-abot sa Ginoo dili importante igsoon nga itong ibalaan pero kabalo butang mo balik mga tuwa lang siguro na ito itong kaluwasan human na ito ang kinabuhi kung matantas kumatayon sigurado ta nga magkauban na itong Ginoo maluwas lang. Amen.
So mo to itong topic last time. So karon igsoon, isgot ta kabay na ning season karon nato. So kaning kalkalan. No? Atong title sa itong topic is Finding God at Graveside. Amen. Atong basahin igsoon in Ecclesiastes chapter 7 verse 2, no, Ecclesiastes City. Kapitulo 7 versikulo 2, mingon diri igsoon. Mas maayo pa ang pag-adto sa balay sa mga nagbangutan kaysa pag-adto sa balay sa nagumbira. Karon ang nagbangutan apoy kumbira gyud no? Kaya ang buhi kinahanglan magpahinungdon kanunay sa iyang kaugalingon nga ang kamatayon naghulat kanatong tanan. Amen. Yun ba ang iso ang kuan igsoon ni tip kalingaban gisulat ni Solomon nga mas maayo pa nga naa siya sa lugar na nagbangutan tungod kay naay realidad dito, naay reality check sa diha nga nata sa nagbangutan, natada sa matyan, natada sa lamay. Ato ang mapaminsaran nga ang kinabuhi sa tao adunay utlanan ug adunay katapusan. Kaysa kung naka sa kumbira, no? Pagka human mo kaon, apoy mingon na. Ato bro. Nalito buwan, ganun. Napay pahiling sa tudri. Ay, kubaga ka, kamang mahurog na. Diba? Nainanda na pangunaw na igsoon. No? In the house of feasting and the house of nagkumpira, usay wala sila panuna nga ikaw ni mga supra kayo nga itong kamo, gumpal ito ang pag-ilit mo, mga anak, gumpal ko. Laki na rin. Labiya. But there is should be a realization that every one of us, I'm not saying some of us, every one of us, kita tanan, mamatay kayo. We all gonna die. Amen. Sooner or later. That is a guarantee, 100% igsoon. So na-realidad sa diyan nga, Pastor, pwede ba tayo bumisita nga mga kanang naputas na namin yung parto, pwede ba tayo magbisita sa mga misteryo? So ito ba, sa puno na, pwede dili. Pwede kayo nato na yun. So, ditong tagapon. So, pwede kayo ikson. Pero na yung mga butang na diin, ato ang hinunduman. Karami itong mindset ni mo nga ginagawa na ito, i-check na ito ikson, mindset. Because ang realidad igsoon kana bitong ang realidad sa dihang nasama na ini no na undas kana bitaw in there is a break in between igsoon sa ito bitong business kinabuhi sa imong pagpaningkamot na panahon nga di na ka dito magnilay-nilay kay igsoon sa kinabuhi no tanaw ka sa mga kwan yung ganyan grabe pareho may birthday happy tani ko ano no tanaw ka ano bata pa man din ka sa sako. Ako may classmates o na, magod pa man ako. Gani. No, naik ka lang. No, there is a somber reminder, apart from our business of life, igsoon sa itong pagkinabuhi. Naik ka lang kalit lang, makapaminsar ka, sabihan mo lang tao ka sa mga kuwan. Naik ka lang ingon dito. Naik range of emotion sa diyan na ka dito. Mato ka dito, naiuban, murag buol. Mo na mato dito ni murag kana bitang sense of pilgrimage mo nakandi na pagputri dugan mo lakani na discomfort na makita ka sa lugar na sa imong mama, sa imong papa, sa imong igsoon, sa imong bana, sa imong asawa do naapoy ka ng sense of pilgrimage no kaning na pugko kay sara sa kapoy no but then ang pagbisita igsoon sa mga punto dili man necessarily uno dos. So, pwede rin ka mato anytime. Anytime, no? Ngayon, mato mo yung kapit sa dos. Dagat tao. Dagat tao, no? Tao. So, na-defining moment of death igsoon. So, ang moment daw, ang death daw ang kamatayon ko no igsoon is a defining moment. Buti pasabot na defining moment sa kanabitang natay kinabuhi before nga naapato mga tawhanan nga naadra sa ditso no naadra
na kay kanami itong pagpalik lang tao nga sa una, kung yung pagnamin tawhanan, no, kanang naami time together, naami mga may certain memories, and then there is a definite moment wherein you live your life igsoon nga wala na ni sila. Mo na siya, kung ano na siya, usay mapaminsaran ni mo na dito. Dayon, ang death ko no, just like na bitang graduation of marriage, bitang marriage, makain ka, magitoran daw, so ka, nangin mo na kung lawas o no, so wala po kong ninyo, mga Coca-Cola body, no, to. Mga sabihin namin ninyo, no, wala po, inkan, ano po, ano naman, wala o, inkan. No? Di na i-defining moment, Dixon, sa kanpakasawa, pagka namin nyo, sa minyo na ka, pero ang death, Dixon, nakamatayon sa tao, pareha sa bana. Sa diin ng tao na ison ang nicho, ang kanang gravestone or kanang lapida, walang mali mo. Sa una no, katong kanina tayo, before siya namatay, nanay mong memories, nanay mong mga kagian, no na yung mga certain things is na remember, then how you live, pila sa kato, yung namatay, yung ka nga. Gagawin mo po dyan, no, nga kuwan, kanang kinabuhi ko, kanang kuwan, kanang nagkuhan, nagkanapit ang independent siya, no? Pareha bitaw lang, maganda bitaw ka nga. Kanang, it points to your past life, the life igsoon with your loved ones, and it points, no, kanang kung lantaw na kag gravestone, nadaw ka ng doon araw, no? Ang araw igsoon in your life or your future life without them. Now, the question is, kanang, when we visit graves, when we visit kanang mga material, how is a biblical way of visiting? How we should think and how we should kanang butang sa tong kasing-kasing kung saan nabay healthy o nabay unhealthy, no? Na definitely na healthy o na healthy nga pagkatko sa material. Napoy gan honoring igsoon na matos material, napoy certain ways pagkatko ng mga wala naka-honor sa Ginoo. First and foremost, igsoon, ang unhealthy na visit is kanang bitong sa diha nga ang gravesite na himo nga place of distrust. Maka-invoke siya nga kanang bitong ang imuhang mga ang imuhang bitong kanang mga karaan nga mga kasing-kasing mura bitong mubalik. Balik ang imong kabuol, balik ang imong kasubok, balik ang imong kasubok. No? So, what is the root of the problem? Kanapitang sa diyan nga, sabi lang, napitang mamatay, di matuta dito, mingon na yung tanga. Sus, kung wala pa ni namatay si Tampulana, si Tampulano, okay na po yung takaroon. No? Buti pa sa buti, so, imo pang pangunahan ba? Ang plano mo sa Ginoo, kung kanapitang mga tawhana, kwaon sa imong kinabuhi, mawala sa imong kinabuhi, it means it's so na you will live your life, you can live your life without them. It doesn't mean it's so na kanapitang, it doesn't mean nga kanang buti pa sa buti lang na humana dito ang ilang time. Dito sa kalibutan, humana dito definite nila nga time dito sa kalibutan. O ingon dito nga, dili na to pakasagor, dili na to i-blame ang Ginoo nga nawala to sila. No? Ingon ang unang Korinto, Kapitulo 12, versikulo 21, igsoon, lingon to rin. Busa, dili nakaingon ang mata na to sa kamot, wala ako na kinahanglan kanimo. Dili usa makaingon ang ulo na to sa til, wala ako na kinahanglan kanimo. Kaya kaning mga tawhan na igsoon, parte yun siya ng kinabuhi. No? Buti pasabot ka ng marabag usa siya kabahin sa marabag imong kamot, marabag imong mata. Pero buti pasabot igsuon nga. No, kanabitong kung maingon gani si Lord nga kwaon na ni sila, dili buti pasabot igsuon na dili sila importante. It means igsuon nga si Lord ang mag-supply sa imong needs. Si Lord maghatag sa imong comfort, maghatag sa imong kalikon igsuon. Nagets ninyo? Kaya upat kayo, kanabitong, ngila bitong pagsalig, nabitong kung ano ba daw ta, nabitong pa katong
Bible study na to sa una nga, kung ang imo daw pagtuo, nasa tao, wala sa Ginoo, say, kung nga, kung mawala ng tawanan, na, dili na ko makakinabuhi, no? O tarong, dili na ko makapuyo og tarong, no? Kana ba yung pagsalig na aba sa imuhang kwarta, na aba sa tao, no? Kung mawala ni mga tawanan na igsoon, huwag lang ipasabot that God will supply your needs. Amen. Ingon pa si Job, sa dihang namatay ang iyang mga anak o gagawin manawala ang iyong kamtangan. Ano siya, the Lord gives and the Lord takes. Blessed be the name of the Lord. Ingon siya nga, ang Ginoo naghatag, ang Ginoo sa magabawi, dalaygo nga lang sa Ginoo. Nabuti pasabot kung na itangtangon, tangtangon, tangtangon si Lord, buti pasabot ng iksor na, no, kanang naglalataw ang Diyos na diin, makatindog ka sa imong mga tiil, inubanan sa iyang trabaho. Amen. Ingon siya dito, Ison, in Philippians chapter 4, verse 19. No? O ako ang Diyos, makasangkap sa tanan ninyong gikinanglan, sumala sa naghinapin niyang bahandi dihas kang ni Kristo Jesus. Subot pasabot Ison, si Lord ang atong provider, si Lord ang atong strength, si Lord ang atong anchor of strength, Ison. No, sa diyang magbisita ka sa luglanan niya, nakipagmahay sa kasing-kasing, nakipagmahuna nga Lord, kung wala lang na namatay Lord, ayahin ko siguro kay ko karon pa, hatod karon, bigyan na sa atong pagpapig. So, tungod kayo wala naman nakita na si Lord nag-provide sa inyong needs, sa diyang kanyang mga tawhana nangawala. Amen? Para rin naman sa inyong wala sa una, hingka na dito, mabuhay kung wala ka. Wala man. Kung mo nagkagayon, nabuhay mo magyapon ka, kasi ka magyapon na yung mata. Ito, pinood. Amen. So, ayaw kong biyahin maglaslas ko. Mag-ikog ko. Kung biyahin ko niyo. Kung biyahin man, magyapon, kasi ka magyapon mata. Burit. So na yung 3 example of unhealthy practice no sa diya sana sa graveside no sa mga unhealthy practice igsoon una is katong giton katong nakay place of anger no imong gi-question na Lord nganong sa daghang tao anong kani pamangyon siya Lord nawala anong kani magid siya Lord imong gikuha. God is also sovereign igsoon. God is is wisdom is exceeding igsoon. Dili na ito ma-question ang kabubuton sa Ginoo. Ayaw pakasada ang Ginoo. Ayaw ibutan ang kalagot sa imong kasing-kasing. Ito, ibasukin ang tanang ubanok. Nayubang na ukin ang tayo pag-atul niya sa website, pag-atul niya sa interior. Mabalik ang iyang kasukor sa Ginoo. That is an healthy practice igsoon. Ikaduha is a place of necromancy. Isa trik mo to ang kuan, isa mo to ang mapatay mo pang istorya, tas kamot. Na-instance sa Bible, ito si Samuel, istorya siya ni Saul, ng King Saul. Pero ang kanina mga gibuhaton, tingnan pa dito gikasilagan o mayo sa Ginoo. Amen. Ingon ang Deuteronomy 18:10 to 12, no? Ingon sa ayaw ninyo ihalad ang inyong mga anak pinagi sa pagsunog. Ayaw ka mo pagsundog sa mga pagtotoo o sa mga diwata o sa mga mananagan o sa lamang kiro. Umulad doon sa tigsampit sa mga eskrito, ano ka ng mga medium. Kaya kasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat ni ini mga butang at tulad ini abogon sila sa Ginoo samtang magpadulong pa kamo kanila. Amen. So ayaw pagtungahan, ingon ba imong lulagan? No? Nagigala, gituan, na istorya mga buwan, igsoon. Ingon ba, ayaw na i-entertain na naman, di kasilagan sa Ginoo. Kung naman ganin na igsoon, kung naman ganin na sila, buti pa sa bagdilin na yes, Ginoo. Marinaan. No, nakabitaw. Basta papangiran. Kaya ito ingon nga, nanabitang ingon, kanabitang, wala namang butay, buti pa sa ba? Ako natay buhaton sa cementerio, wala na may concern sa namatay. Dili na nila mabati.
Para na lang na sa imuha. Buti para na lang na sa imuha. Ano ba, maghalad ka, di ba? Anak ka nga. Ay, nakabisita na yun ko. No, ayun, nalipay ka pa. Di na ka madungog. Di na ka madungog. Para na lang na sa imuha, mahupay yung imong kamingaw nila. Hindi ka magilting, adugay ka ni Anton. Di ba? O ka na pong place of necromancy, no? Istorya mga espiritu, no? Imo ba imong lulaga, mga patupan, dunya dito, imong ano, ang pansyon. No? Imo daw, ipatamgo ka nga, ang ihalad yun imo, ang nagyong 2 kilo ang malitsyon. Wala na ito mo kay istorya sa patay zone. Pinood lang. Karami tayo mga mabati lang, marang amo ito, kanang naglawalakaw sa mga, tungod na sa imong kamingaw, tungod na sa imong kahingawa, wala na sila. Diba? Imagine, pila ka kaadlaw nga gatukaw, huwag kay tulog-tulog, di ka ganan mo kaon, kay nag-ulog kayo ka. Tangan nga, tuko, tingin sa tuko, alibang bang, imo na nga may entertain, gikan sa iya. No? Ikaw daw, di ka mukhaon. Ikaw daw, pila ka kadlaw na tukaw. Huwag kayo tulog-tulog. Di ka na mukhaon, sila kagahilak. Isa may dilimat. Isa may mapiktahan na ikson. Makasabot na. Pero kanang sa akong ingon, kanang istorya sa mga namatay, kanang ibro ka na ba? Hungungan o nang namatay daw, hungungan. Para na lang na, ano ba dito? Para na lang na nimo. Para na lang na sa to. At ito, kita mga Pilipino, naman dito ay kasing-kasing nga. Buwan. Kanang ikatulong na to, kanang place of penance. No? Ikadua, ang una is place of anger. No? Sabihan mo, simba ka. Muni anil tiyan, simba. Sa mato kay interior, maugat ang imong mga kalagot, maugat ang imong mga pagmahay, dili na healthy. O ikadua, kanang manawag ka ng medyo may istorya sa mga, kung sa istorya sa matay, wala na. Para na lang na sa imo ha. Kasilagan ko yun sa Ginoo. Ikatuloy ito na sa place of penance. Kada bang imo bang i-mend up ikson imo pag-adto permente tungod kay nakay mga butang nga dapat unta nimong gibuhat para niya nga buhi pa unya wala nimo nabuhat. Namatay na lang siya. Nya mo na sigag adto dito. Imong giaton ba? Imo bang ganap itong pati pasabot ka na guilty ba? Guilty, ano mo, no? Gihalat-galaran, mahanap ito. Dako yung pagkulang aning namatay, no? Kanang sa una, wala ka niduaw sa iyahaw. Pag-ato ni mo rito, halos kada lunes ka nag-ato ngayon, gihalaran o ka ng iyang ganahan apan, na iyo pa ito, no? Ganahan niya nga, ibutan o kulak mo. No, tanduay. Humba. Hindi tayo paborito, pero sa pinag-anay lang, hindi nga naging... Alex, may napusog. Opo, Alex. Sisi lagi ngomong nga, no? Gaya kayo, Diyos sa amin, hindi nga nababagas. Ano na muna sa patay ko? Ba na yun? Patay naman na. Naisulong, naisulong mo, kaubiko. Sulong mo ng biko, ikso, tamis na. Kanang ato bang kanang kaguol na to kanang pagmahay dalon na lang nato ba sa kanang bitaw ginabuhat na lang to para pinitin siya ba no nakuyugan gid ka diri ha kay no kay naman sa kuno ato buhi pa ni siya wa gani mo kay kuyugan kasi yung mga panganyo si mo wa gani mo paminawa mo na sa diyang namatay na sikag duaw dito sikag mahay sila pa mo kung kasing sayang kayo panahon hindi pa dito igsoon kanang bitaw ang imong pagmahay, example pastor, na ito'y pagmahay niya, pagkahuman, patay naman siya, o saan ko. Igsoon kung ikaw nagmahay, kung ikaw musugid sa Ginoo, pasayloon ka niya igsoon. Ampo, direkso. Amen. Ampo, direkso sa Ginoo. Pasayloon ka sa Ginoo. Ayaw na paghimuay mo kagilingan, bato yung ganito, kaya na magmahay yun ka. Ibog ko ano, nayupan maghilang yung piminti na dito, kaya ako kayo pagmahay, igsoon. Nakot nyo sa inyo, di na ka madungog. Di na ka madungog igsoon. Ang imong pag-ato dito, dili na natin magibuhat para sa tao nga dito, magilubog, kaya wala na ito igsoon. Ang yung kalag, na dito sa, na dito ng atubang na si Ginoo.
Gibuhat na lang to nimo para sa imo ha. Mao pa imong kasing-kasing. Kaya dako kay tulugan sa iya sa inyo na. Kasi mo buhaton, bakit pasaylo sa Ginoo? Bukod ka sa Ginoo, pero di ka madungog sa namatay na. Amen. Kalag naman to. No? Yeah. Kaon ko ang ikon ko. Ang Ano nung sunod ng buhay tayo? so, asusta naman nato ang healthy nga visit, no? Kung sa healthy nga visit. Kung sa healthy nga visit, mato ka dito sa imong buhaton. Sa mga ingon, dili sayop ang mato ka dito. Ang sayop, ang imong kasing-kasing, kung imong tumakibo, dili mao, muna sayop. So sa pamaagi nga nata, mato ka dito igsoon, healthy visit, number 1 is we are to win. Kung mag-uol ka igsoon, kanang itong samot kong bago pa, normal igsoon, mag-uol ka. Naghilak, normal. Pero, ang ingon dito igsoon, kanang itong na mag-iuban, nagili ka hilang dito kung nailang tao, kung naka dito, ngayon sa kanang bago pa igsoon, baguhay pa lang namatay, maghila ka, that's reasonable. Pero, ayaw palabi, ano naman? Ang maghilak ng ganang magminat na ighilak igsoon para na sa ulay paglaong. Ingon ang 1 Thessalonians chapter 4 verse 13 igsoon ang pagbasahon. Ang mga igsoon kung kamo masayod kamo sa kamaturan may tungod nato nga namatay na aron dili kamo mag-uol sabas mga tao nga ulay paglaom. Kay kung dili na Kristiyanon ay mag-uol ka nga naman. Dili to sila makaambit igsoon sa katuyuan sa Ginoo, pero kung Kristiyanon sila namatay sila nga dunay pagsalig pagtuo sa Ginoo, nakapwede ka nga ilaging gidawat si Lord isip Ginoo maluluwas. Ayaw pag tayo gila ka naman. Ano paglaom? Magaupan na sa Ginoo. So, muna gingon. Muhilang ta, mag-uol ta, pero ayaw pagka ng pag-uol na hantod sa hantod, mag-uol ka, tungod kay kang mag-uol ka na hantod sa hantod, naman ka gulay paglaom. Ay naman tapat. Mag-uol ka, pero ayaw ka mag-uol hantod sa hantod. Ano? Ano man, hatay paglaom. Amen. Ikaduha ison, come to be sober. Kasi sober, kanang ito na realization ba? Sa gingon pa dito na realization. Kaya sabi rin ni Ison, sa laing na term sa English, gamit niya siya ng nawasan. Ikan ubod ba? Ubod, nawasan. Wala na, asang tukortan ko. Isang tukusin ko, wala ba? Ay sabi rin, naik ka ng realization. So, ang lugar ng Ison, mo ang lugar na di makarinong doon ta sa ato ang organing ng mortality. Natay katapusan. Kita tanan, ingon dito natay utlanan doon natay katapusan. Tanaw ito sa Psalm chapter 19 verse 12 igsoon. Imo pa dito. Hello ko sa panguha kami sa kaubo sa akong kinabuhi aron mahimo kaming maalamon. Kaya ang tao dito nakabalo bitaw sa katapusan o na utlanan yung kinabuhi. Dili na naman kusik-kusik yung panahon igsoon. Sa mga butang na walay hinungdan, walay kalambigitan igsoon sa kabubuton sa Ginoo. Kaya kung tao na sayon nga, no, kaya ito mga tao ito nga hihingan sa doktor, tama na lang ka o kuan, 2 ka buwan. Di ba ka ng 2 ka bulan igsoon, dili na siya magkusik-kusik na sa mga butang na walay hinungdan. Iyan na nabisitao ang iyang mga pinakaminahal, wadugan niya wala kita, i-plaster na niya iyang kinabuhi, i-plaster na niya iyang mga kabtangan, iyang mabilin, igsoon. Kaya nga naman, kabalo siya nga, doon ay utlanan na lang iyang kinabuhi. Magaling na kung naata sa misteryo, magano na ata nga sila karon, puhon ako na sa kita tanan igsoon, padlong kita na. Gawin na lang sila. Ganito sila na-plaster. Ikaw, wala kasi paano ba kasapa? Tagago, pero... Iposto ka ka o banig. Paano sapa? So, ano ito ang atong ma-realize nga ang kamabos kinabuhi. Nga ito i-plaster na ang atong mga welfare. No? Kung wala ka nangalaga ng tarong sa Ginoo,
At yung ma-realize nga ang tao doon ay plano ng katapusan, pangalagad ng tarong sa Ginoo. Amen. Kung naka sa mga pagkinabuhi makasalanon igsoon sa diyan nga na-realize nimo nga ang tao di ay doon ay plano na wala ka kabalo ano sa tamahuman. Tarong nga ang imong kinabuhi. Amen. Naka-sobering na-sober kay igsoon ay realization. Ikatulong, come to the kingdom Lord, may paglaong igsoon. Imong lang tao, may mga kanang, Lord, kani sila garino, kanang itong igsoon, hindot na kayo nasa gawas, pintalan, pinasinaw, pero ilalo mo na igsoon. Bulot, na ilalo. So, what is the things that we should remember igsoon? So, sabihan natin ma-realize na, we have to remember igsoon na, ang tanang butang diri sa kalibutan kinahanglan padunot o sa panahon mo niya igsoon sa pagpali mo niya sa Ginoo igsoon ilisdan ang imong lawas igsoon sa lawas na dili madunoton. Itong lawas na di naman tigulang ti. Itong lawas ba na di na matakda og mga flow. Ubo. No? Kanang bisag saod kaon daw kan dili matambok. So gusto na sa sound kaon of rice. No, there is a hope igsoon that we are, no, ingon pa dito, our bodies, no, ingon pa sa 1 Corinthians chapter 15 verse 43. No, balik ko sa 15. Gilubong kini nga walay bili og huyang apan kung badhawon na kini may mayaon na og likod. Amen. Imong ma-realize na, no, kani sila nagadunot, ang ilang kalabira yung soon, no, kaptan na o kanang kwan, ikaptan na o kanang gilumot ng mga kalabira, ng mga tawhana, pero kung banhawon ni sa Ginoo, tagaanig lawas na dili madunot. Kisa man rin so ang kanang malawon sa nana. May nairin doon. Sa mga sa kang idara nga banawon kasi no pero tagaan ka sa Ginoo o kanang lawas igsoon na di madunot niya. Musugot ka igsoon na nagyapon ka sa 60. Ito ang senior yung ka. Ayun, sugot. Di na rin butang sa Ginoo dulo. Bukan kailangan. Kisa mo ito ko. Anak ilay. Amen. So, ikaw pa igsoon, we come to meditate. No, sa diyan natin dito igsoon, we will be meditating. No? Kana bitong we ponder the lesson igsoon. No, kana bitong, di ba, ang lesson sa life is kana bitong sa dito kanang dili na kinahanglan igsoon nga imo bang sa gubangon ang mga putang para lang ma-realize nimo na kinay mas maayo nga pamaagi sa pagkinabuhi. Nga bitong dili trial and error ang kinabuhi igsoon kung makakaton ka sa mga kinabuhi ani mga tawo nga nagari nga imo gibuaw. Bitaw kung iyang kinabuhi igsoon wala na iyang kinabuhi para sa Ginoo, dili na kinahanglan imo pang sa gubangon inato gyapon imo pang sulayan. Maka hinunglo kay so nakay meditation, nakay ka ng realization, no, nakay ponder so, no, kanang it's a vantage point to learn about God's salvation and purpose of life. Atong mahinumduman bitaw nga, uy kanang maayo gini siya nga nangalagad dun sa Ginoo, nang ginabuhi din siya para sa Ginoo. Then ato ang mapaningsaran, atong ma-meditate so ang kinabuhi. Sa ingon pa, pinakadato na lugar sa tibok kalibutan, dili ang mga business kuan ng area. Ang pinakadato na lugar sa tibok kalibutan ng interior. Na naman, na yung mga talento dito mo, abi nagamit sa Ginoo, na yung mga kanta nga ginasulat pa, pero wala ang ginasulat. Namatay na lang ang adunay gasa. Anay mga wali dito igsoon, nga ginawali, nga naman, wala ng paggamit ang tao nga diin gitagaan sa gasa. Anay mga kasing-kasing dito igsoon nga, nagkutang mabuhat para sa Ginoo, apat wala bilakaw sa katuyuan sa Ginoo. Wala na mati igsoon sa sugo sa Ginoo. Manang pinakadato ang lugar sa libot kalibutan,
ang interior. Atong maler dito iso, may purpose si Lord sa inyong kinabuhi. Mintras buhi pa ta, mangalagad ta sa Ginoo. Amen. Ikalima, we come to express respect and honor. Respetar ta sa namatay. No? Sama-sama ingon, di na nila nakalungog. Pero it is to show iksod na kayong pagtahod sa ila. No? Ano bitong privilege ka na kaila ka aning tawhana, aning mga tawhana nga namatay, nasa nabuhat igsoon sa imuhang kinabuhi, na nakahimo sila og impact sa imong life na diin ang imong kinabuhi unta sa una natagaw apan sa diha nakaila mo sila ni kuan na straight na napunta sa pagpangalagad sa Ginoo. It is to pay respect. Gusto na ito atong kinabuhi sama sa diha na nigabot niya sa panahon na kita na ilubong igsoon. Gusto ba may ilubong sa tao? Sa paglantaw niya sa imong lubong, ingon ba siya? Namatay rin yung tawahan na si Matar din ba? Ano din ani? Salamat kayo, namatay rin yung tawahan na. Hinana ba ang patiyon sa tao? Ayaw tugon ti igsoon. Himuha igsoon na sabihan makita ang tao sa imong lubnganan, ingon salamat kayo yung tawahan. Dili man niya madungog ang akong mga pagtahod, ang akong mga pasidungog, pero madunggan sa Ginoo. Salamat kay Lord sa kinabuhi. Hinana dapat igsoon ato ang naon. Dili kay mo ano to, ay namatay rin din ako gan tuhan ni. Mga lata na lang sa akin, hindi pangatag. No? Mangatag ako sa loob. Ayaw nanay, so ayaw nanay. Kung kadang itong nabatay ko ba nga, ang tao, makita sa imo lugmanan. Di mo makapalangkot. Makaingon ba, makapasalamat ba? Salamat sa kinabuhi ng tawanan. Grabe ginatawa ng mo sa kuha sa akong life. Isoya din niya siya anak na, kanip itong tawanan na, grabe din niya, no? Bugin niya dala, kung wala pa karoon, imong papa, dugero na matay, dugero na piso. Tungod aling tawanan, tabangan ko rin niya, makilas Ginoo. Grabe kayo dibuhat sa Ginoo para sa iya, para sa akong kinabuhi. Tingnan na dapat ang atuloy na siya, igsoon. Amen kay, gamay ko niya itong kinabuhi, doon sa kilibutan. Bila rin ito kabalang buwan, buhay patawag mo. Come and respect and honor igsoon. Sa akong Ginoo, dili na nila matuog, pero madawag na sa Ginoo. Amen. Ikaunong, give thanks, pasalamat igsoon. No, sa ilang impact ng pareharan na sila. Respect and honor, pasalamat igsoon. Since we could not talk to them directly, we could offer our gratitude to the Lord. Pasalamat pa sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Ayaw na nang kanin siya akong pakuanan pa pati sa term mo, responsoryo at pa ano bito? Hindi nga ba doon mo igsoon? Kung ang tao namatay na, kaluwasan, sarado na igsoon. Sorry sa namati, na-offend sila. Online. Ang tao, sa